Manong andang yung tanan. Dia. Yung palit ko og saging. Kaya mong silingan ng ari-dari, naninda siya og saging, tunda na. Nagsang palit ng liki na ka na hinug kuno ni sa punuan. Ha? Bago pa si Zanggi, siwa. Anja, isa nang gisuri sa kabazanan. Huwag man dyan kung siya ahalini. Nahapit siya na rasbay. Ayaw niya palit kinaluoy ko. Maluoy ba siguro na mga manindahay kay sinanay ba sa una maninda po. Kami nga na maninda ni mga utan. Di lalim ning maninda. Kay kapo bit-bit nga na, hangat, baklay nga na. Maunang maluoy dyan na mga maninda nga manuroy. Naisahay ka na mga puto, mga suman. Na manuroy dari. Basta di ko garahan mo palit kay half-des lagi. Halamang palitan ka maluoy ko. Timing. Agitang saging tundan sa basa. Ang saging tundan ni Maring. Maring ni nanay di ay. Kaning isang isa kasipi, tag 25 pesos ra. So dito pa rin sa Manila, 80 na ni. Bintaha din rin sa bukid kay magkabaratas mga pagkaon. Kuhan sa kasipi. Sa kasipi. Duha. Na. Upat kasi pitanan. Nza, lamay siya kay ara ka busuk. Nza hinong pagkadto sa punuan, nasultian gagad ko kay nakapili kog lamingan na saging. Ipakaara ba jud sa doktora og saging. Kay gang potassium lagi nakuha og gamay. Gamay ra hinuon pud. Ni nagang doktor dito sa Manila si Dr. Emily Riap. Yan siya nga. Ang gusto ba ko na og resitaan ko og tambaw para sa potassium o makaon ako og saging. Dalang ipili, mukha kong saging kay daghan kay tambog pang inom. Sakto din eh. Kaya saging maadyo ni sa atong lawas tayo no? Sa atong lawas ni. Dapat bagong inipo nga kapajas. Asa rin pabugnawon. Saba sila sa kusina kaya nagdigamo na. Kada hawang po inanuri gani haog ka nang naay kasag. Mauto ni palit ni. Araw nila alutuon nilang sinuban. Kami na rin taga-bukid. Malipay mi og manuroy nga mga isda nga na. Kay uwad to pa may silungsod. Mahal nagpamiliti. Ang lamit itong na manuroy darang isda ba kay arong manay gastos masaya matos lungsod. Na no? Na isa natin batang nag protas na eh. Liksi! Si Liksi darang na busy. Buat ang paling bata, liwat na. Nanghindo si Rose Bay. Dako sa mga ubos. Kaya may kuan dari karang nay kubasa nga nagkatay-katay. Dari des ni Agi, gitubuan po ni kubasa. Unja, andaghan na ti bunga. Mangita ko basig nay bunga. Na kubasa na. Sa una kadaghan na gitu dani. Kaya gipanglabay nga mga liso, nanurak kapod siya. Mga tatararay ato bang suli-sulihun. Masilog na ah. Uy di ah. Namuwak. Buwak pa man na. Wala po. Hala! Uy to agad jud. Daga sininggimaw. Iagi-agian maguridaris ka ng mga tao. Kaya na nag-anis basak ba na? Ilaning natumban. Nagani na dari enja na yung mga trabahante dari nag-agi-agi na ha. Nanghapi. Di ajud, natumban lagi ni. Natumban jud. Ala. Natumban jud nila. Natumban, aja wala nila makiti. Gracias Diyos jud. Gracias Diyos kay kami gadi makautan. Salamat sa Ginoo. Hala! Kita ko kubasa. Wala lagi. Kakita ko kubasa. Basta lagi magkugi. Kakita jud sudanan. Maka raw gati kaju. Dugay na jud si dadane nagpuzo-puzo. Ang iluha nagkunot. Ha? Dugay na ni dane nagpuzo-puzo. Ang iluha na magkunot na. Ala abagata.
Arang makua. Arang makua. Mga 2 ka kilo tingali ni. Arang sa ng kago. Jag mga kugo na ng hapi-hapi. Dari man sila ng laktod. Sig na apa to dani. Uy, kani mamunga na pa di sunod. Kadaghay kuan na daghay mga buwak. Munga na. Ag mga tao nga nag-agi-agi. Mo na kakita na ning kubasa. Puro ang tinanam ni Ninja kuan si Jack karang lain na tumba na nabagli na gizang punggay. Mo nagiingon og gracias juice. Kitagaan ta gracia. Kasuwa na ta ni. Kapila na ning luto. Ug adto pa sa merkado, mahal na ni. Awa lagi. tuwang-tuwang to reverse. Nakakuha ng ano, ng ang kalabasa. Ang laki. Karang iluhod kunot na. May libre gulay na kami. Ug wa pa nag-ani na rin sa kabasakan. Di man makita ning kubasa. Sa una og karang naay agam mong grado. Len 7. Agsita tayo magbagot-bot nga. Nasa man yung grado len 7 man. Maglukdog sa mong kubasa sa eskwelahan. Tan tan taran. Nga na mong graduate. Len 7. Kato mga estudyante nga di maminaw, paminaw gajud mo. Aron di mo magkubasa ng graduate ninyo. Di na ba lalim kay bugat. Sa ang limatang at kalabasa. Ito na siya kay kalaka pa ring aloy. Asan ni? Nakara sila kakao. At kahit Basi ko na ni masap-sap kay gaan naman. na Aliliksi tan sap-sapan liksi. Aw. Ha? Liksi. Sap-sapan. Buhara ka buok? Liksi. Nihilak siya sa kaong kunin mo uban na. Wa man kay bang kalit-kalit aming among pagkakuana. Diha ra mis kang luloy. Nihilak ka kunin mo uban na. Diha ra lagi mis ka luloy. Unsa, mura si Jag nagkuan. Nag-jealous. Kay Kaya naman magsisilos. Ikaw lang naman nag-iisa. Kasi may sinusunod mo. kasi bingbing kuno mo na kuno imong anak. Lisod pag hukta ni Nas Bingbing. Nasikat mong patsika. Awa lagi. Magsilos lagi ng bata isa. Maunang agad-agad na kumpiyansa sa mga taglaki mo ka ba magsilos agad na. Magsilos magaling bingbing ay mo rang igagaw. Sa mga taglaki. Minsan mo mas sina. Si Bingbing. Sige mo pag sunod-sunod di mama, mo ron pag isang anak. Di mo siniliksi. Nakalimta na kag-ingon ka na basic ra tug panghinlo. Ang hinlo man si isa. Ado naman lato sa. Ang hinlo na. Buutan ng bata. Tara kay magsap-sap ta rin sa kakaw. Tara kay magsap-sap pa na nato. Alexi. Si Bingbing hapit na mula og Manila. Sunod buwan. Sunod buwan na. Nagsilos lagi. Mari amang sidan sa panhapon. Amo ning sagulan sa kubasa. Kadi hamay nanuro dari kani hataga kugteng. Ha. Unja kanila mang ingani, hanin na kasag ni nay. Lambe ni. Aw kasag. Kaning ingani. Aghang kanon kanirang puti. Ug naay kuan na ni tambok sa sudi guro na pwede mo kaon kay bawal. Kay mo na sa day ay kolesterol, di ba ite? Unsa man ini luto pot dun ta ni ngana. Ukbon. Apo kapag tambok pagkapon na. Kami magpabunot kaya kumukod. Makakarinig ko ba sa anay? Kay Bata pa na. di pa si Zaguwang. Pero kitang kanot na hilo na. Uy, di na bugtok. Yummy. Lamiyain si mo na sa si. Tamis.
Nga na. Karing liso, tigumong kay mo ni mo karang nay tablija. Kutom ko. Ang bongtang na yun, gumalawa ni. Bako na niya. Kagasa na tungdan mo rin. Aw nay. Ila. Batasan ka guwang na. Nang liki naman kani. Lami na ay. Mura man lagi. Kay kuan na hinog sa punuan. Apa-apa pa. Nang liki. Hinog gan sa punuan. Galig din na ija. Isa na, sa kawatan. Isa na. Galig din ni ka. Ahor bring maninay nagbalija dari ara bagi nagmaring ganiha. Malina na. Tagbansing ko ag sa kasipi. Karang ka, barato ka jo. Mahal. Sabriya, Mahal bitaw. mahal tundan ron. Barato di ay. Kala mo ha, lalis na po mo kinsay nakabara si Ar. Di mo, kaon mo, tundan di mo ka mo inabot sa tubig. Hala. Palit na dyan po mo pangpahap na ng baul. Bitaw na ha, numero 1. Kuwang naman nag-apple, orange. Ako maglayas din. Para magkuhan taga tunay ang isba. Itak ang naag. Kubasa, gisagulan og awang. Awang! Kasag na kasag na. Pabukawon pala, dari nga man, kung bati nagkaon, manihapon na mi. Tao, dari nga man, bakot sabo. Tuog na. Nga na res bukid. Si Insimita, gwapo ni si Insimita munuto kay lami. Naman siya kuwan sa una, karinderya. Dia. Nangaputag mga igsuon. Kargang saging. Nalagdari kaning. Wa! Ihawon pa buhi pa ito. Tugo ka breki Carmina. Kani mga lamas ni. Bukan sa timite. Kani kami. Kaya na ko kami. Nay. Tatay mo grab dyan. No. Ano na? Tatay. Dami si Dani ka dagang grasya. Napansi ka mo tidagang. Baka naman. Bakaon! Tangan mo. Ano makakan ba? Boy, kaya gamunti dyan, gibos-bos na. Nay, isa, nagkikakas na nay. Nagkakas. Gamay man. Di, na to na sa babaw. Ikas, dahil makilig ang tanda ko. Ano, tanong.